Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisay na ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausap pa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang espesyal nga pagpanimbaya kang Dr. Dolphin Mondingtan sa Baliangaw nga naminaw karon sa atong programa ug sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa Lawis, New Loc, Plaridel nga naminaw usab karon. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 9 versikulo 1 hangtod sa 5. Ang giingon diri, nagpadayon pagayod ang pagpanghulga ni Saulo sa mga sumusunod ni Ginoong Hesus nga patyo niya sila. Miadto pa siya sa Pangulong Pari ug nangayog mga sulat nga muhatag kaniya sa katungod ug mupaila kaniya didto sa mga simbahan sa mga Hudiyo sa Damascus. Tuyo niya nga pangdakpon ug dadon pagbalik sa Jerusalem ang iyang makit-an didto sa mga sumusunod ni Kristo, lalaki man o babayi. Sa dihang nagkaduol na si Saulo sa siyudad sa Damascus, sa kalit lang may kahayag gikan sa langit nga midanag sa iyang palibot. Unya natumba siya sa yuta ug may tingog siyang nadungog nga nagaingon, Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako? Mitubag si Saulo, Sir, kinsa ka ba? Mitubag ang tingog, ako mao si Jesus nga imong ginalutos. Tindog ug adto sa syudad, tungod kay didto may musulti kanimo kung unsa ang angay nimong himuon. Si Pablo, mga kahigalaan, usa ka banggiitan nga tawo. Nagbiyahe siya padulong sa Damascus aron dakpon, pirisuhon og ipapatay ang mga magtutuo ni Kristo. Nagtuo siya nga nangalagad siya sa Ginoo pinaagi sa pagtinguha nga mapuo ang mga Kristohanon. Usa siya ka Pariseo. Taas kaayo ang iyang pagtan-aw sa iyang kaugalingon ug karon gikupta niya ang sulat gikan sa Pangulong Pari nga naghatag kaniyag katungod aron kadinahon ang mga Kristohanon didto sa Damascus. Gusto niyang ipaila kanila nga mas bantugan pa siya kaysa kang Jesus nga ilang gituuhan. Isip kaaway ni Kristo, dako kaayo ang iyang pagdumot sa mga Kristohanon. Sumala sa gipakita sa bersikulo 1 nga nagpadayon pagayod siya sa pagpanghulga sa mga sumusunod ni Kristo nga patyo niya sila. Ug tungod kay abogado man siya, nahimo niyang legal ang iyang plano sa pagpuo sa mga Kristohanon. So klaro kaayo nga anti-Christ gayud si Pablo kaniadto, mga kahigalaan. Gani doon ako'y kaila nga nakabig sa Islam nga nangutanan nako, nganong mutuo man ka ni Pablo nga anti-Christ man to? Gitubag nako siya nga anti-Christ lagi. Pero pagkadako gayud sa grasya o gahom sa Dios,
nga ang Antichrist nahimong matinud-anon nga magwalali sa iyang ebanghelyo. Mao kana ang nahitabo ni Pablo, mga kahigalaan. Ug maupod kana ang mahitabo sa tanang mga tawo nga pagaabton sa grasya sa Ginoo bisan pa ning takna sa kahaponon. Sublion ko, mga kahigalaan, kriminal gayud kaayo ang tinguha ni Pablo batok sa mga magtutuo ni Kristo. Of course, nasayod kita nga ang tanang tinguha sa pagpatay gikan gayud kang Satanas. Tungod kay sumala sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44, si Satanas mamumuno sukad pa sa sinugdan, bakakon ug amahan sa tanang bakak. Karon, kinahanglang makita ninyo, mga kahigalaan, nga patay gayod ang tuyo ni Satanas sa mga katawhan sa Ginoo. Kung mahimo lang niya kini, dugay ra kini niyang gibuhat. Galing lang kay dili gyud siya kapildi sa Ginoo ba. Pero kung pwede lang unta, patay gayod ang tinguha ni Satanas batok sa mga Kristohanon. Mga Kristohanon raman po ang iyang gidumtan kaayo. Kung inyong basahon ang kasaysayan sa kalibutan, mga Kristohanon ra ang nakasinati og mga paglutos. Wala day lain. Wala jud kay mabasahan nga dunay Muslim o Hindu o Buddhist o bisan pag-unsang mga kulto nga grupo nga gipanglutos. Wala gayod. Ang mga tinuod nga Kristohanon lamang nagpasabot kini nga nailhan ni Satanas ang mga tinuod nga sumusunod sa atong Ginoo. Dili niya hilabtan ang mga katawhan nga iya na. Ug daghan pod kaayong armas ni si Satanas. Pwede niyang gamiton ang gobyerno, edukasyon, mga scientist, ug uban pang mga tawo aron dauton ang mga Kristohanon. Apan bisan pa niining tanan, mga kaigsuonan, nagpabilin gihapon nga nagmadaugon ang ebanghelyo ni Kristo. Nagmadaugon kini kang Pablo nga nagdescribe sa iyang kaugalingon isip pinakalabaw nga makasasala. Nagmadaugon kini sa kinabuhi sa dili na maihap nga mga katawhan nga hugot kayong nagdumili kaniya kaniadto. Apan nahumok ra gihapon ang ilang kasing-kasing ug nahimo silang matinud-anon nga nangalagad ug nagpasakop na kang Kristo, ang Dios sa tanang mga Dios ug hari sa tanang mga hari. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, atong sundon ang mga detalye sa pagkakabig ni Pablo. Ikaduha, atong tan-awon ang gahom ni Kristo sa pagpildi sa iyang mga kaaway ug sa paghimo kanilang iyang mga matinud-anon nga sulugoon. Magampo una kita. Dios nga labing gamhanan, sa among pagpamalandong sa imong pulong karon, hatagi kami og igdulungog sa pagpaminaw niini. Ug ablihi ang among mga mata aron among makita ang kamatuoran sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mudangat na kita sa unang punto, ang pagtan-aw nato sa mga detalye sa pagkakabig ni Pablo ngadto kang Kristo. Kung atong sudungon si Pablo sa dalan padulong sa Damascus, atong makita ang batan-on nga tawo nga puno kaayo sa kadasig sa iyang prinsipyo nga gibarugan. Nagtuo siya nga nangalagad siya sa Ginoo pinaagi sa pagluto sa mga Kristohanon. Unsa kahano kung dunay nag-interview niya ni adtong taknaa nganong iya tong gibuhat? Ingon tingali niini ang iyang tubag. Patay si Jesus nga taga Nazaret. Unsa man, nagtuo mo nga mutuo ko nga siya ang gisaad nga Mesiyas? Sumala sa among balaod, tinunglo ang tawo nga gibitay sa kahoy. Unya kay gibitay man si Jesus. Himuon de sa Dios nga Mesiyas ang tinunglo nga mini nga propeta, dili gayod. Ang iyang mga sumusunod nagwali nga buhi kuno si Jesus ug naghimo og mga milagro. Bakak gikan ni Satanas kadtong mga milagruha. Kuyaw kaayo ni nga sekta. Mao nga puuho nako kini sa dili pa kini magmalampuson sa pagpuo sa namat-an nako nga relihiyon sa mga Hudiyo. So more or less, mga kahigalaan, ingon gayod niini ang tubag ni Pablo. Kung dunalay nag-interview kaniya samtang nagsakay siya sa iyang karwahe o kabayo bakaha padulong sa Damascus. Bisan pa sa pagkaedukado ni Pablo,
buta siya sa espirituhanon nga mga butang. Ug wala niya masabti ang tinuod nga gitudlo sa daang tugon mahitungod sa Mesiyas. Susama sa uban niyang mga kababayan, napandol usab siya sa kamatayon ni Kristo didto sa cross. Tungod kay nagsalig man siya sa iyang pagkamatarong, ug dili sa pagkamatarong nga gikan sa Dios. Gani hangtod karon daghan kayong mga self-righteous people nga wala makakita sa ilang panginahanglanon sa manluluwas, nga masuko kung imo silang sultihan nga sila makasasala. Ang kinaya ni Pablo, mga kahigalaan, murag leon nga andam ng mudasmag sa iyang palatyonon. Ug karon, autorisado siya sa pagdakop sa mga Kristohanon didto sa Damascus. Apan unsa bang pagkaunsaha nga sa dihang hapit na siyang moabot sa Damascus, gidakop man hinuon siya sa Ginoo. Sa kalit lang may kahayag gikan sa langit nga midan-ag sa iyang palibot. Unya natumba siya sa yuta ug may tingog siyang nadungog nga nagaingon, "Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako?" Mitubag si Saulo, "Sir, kinsa ka ba?" Mitubag ang tingog, "Ako mao si Jesus nga imong ginalutos, tindog og adto sa syudad, tungod kay didto may musulti kanimo kung unsa ang angay mong himuon." Adunay pipila ka mga bugat nga kamatuoran ang nadiskubrihan ni Pablo ni adtong taknaa. Una, nadiskubrihan niya uban sa dakong kakurat nga buhi di ay gayod si Jesus nga Nazaretnon. Of course, ang mga magtutuo ni Jesus dugay rang nagtestimonyo nga buhi si Jesus. Apan nagdumili si Pablo sa pagdawat sa ilang testimonyo. Karon nadiskubrihan niya nga tinuod gayod di ay siyang buhi. So unsa may iyang buhaton, magmagahi baghapon siya. Klaro kaayo nga angayan lang siyang musurinder sa kamatuoran. Kinahanglan siyang maghinulsol nga sa pagkatinuod lang lisod kaayong buhaton sa mga self-righteous nga mga Pariseyo. Nadiskubrihan usab ni Pablo nga siya makasasala ug namiligro sa paghukom sa Dios. "Ako si Jesus nga imong gilutos." Matod pa ni Jesus, abi ni Pablo nga nangalagad siya sa Ginoo, apan sa pagkatinuod lang gilutos day niya ang Mesiyas. Bugat kaayo nga discovery, mga kahigalaan. Apan mao kadto ang nakapausab sa kinatibuk ang dagan sa iyang kinabuhi. Naghinulsol siya sa iyang sala ug nagpailalom siya sa pagmando ug sa awtoridad ni Kristo sukad ni adtong taknaa. Adunay espesyal nga ipahimo ang Dios kaniya. Ang manlulutos nahimo na karong apostol alang sa mga hintil. Ang manlulutos nahimo na karong magwalali. Ang legalistic nga Pariseyo nahimo na karong tigmantala sa grasya sa Dios. Kahibulungan kaayo ang iyang kabag-uhan, mga kahigalaan. Baliktad kaayo ang nahitabo didto sa dalan sa Damascus. Imbis nga dakpo ni Pablo ang mga Kristohanon didto sa Damascus, siya na hinuon ang gidakop sa Ginoo. Ang kaluwasan ni Pablo naghatag og paglaom sa mga makasasala. Nga kun si Pablo nga gitawag og pinakalabaw sa tanang mga makasasala, naluwas pagayod. Si bisan kinsa nga mudangop kang Kristo, maluwas usab. Dalaygon kaayo ang atong Dios. Mudangat na kita sa ikaduhang punto sa atong pagpamalandong. Atong tan-awon ang gahom ni Kristo sa pagpildi sa iyang mga kaaway ug sa paghimo kanilang iyang mga matinud-anon nga mga sulugoon. Atong natun-an ni adtong miaging mga semana nga gipadala sa Espiritu si Felipe aron sa pagwali ngadto sa Etiopyano nga eunuko. Ug nagmalampuson siya sa iyang pagwali tungod kay nakabig man kadtong eunukuha. Nganong wala man gipadala sa Ginoo si Felipe aron tagbuon si Pablo og walihan? Well, kung sa kagaw pa, minilyon nga kagaw na ang nagkutkot sa kalag ni Pablo. Mao nga ang Dios nagyud mismo ang midakop kaniya didto sa dalan padulong sa Damascus ni adtong dakong udtong tutok. Ang giingon sa mga historians, udtong tutok katong taknaa. Apan ang kahayag nga misidlak gikan sa langit,
mas labing hayag pa kaysa sidlak sa adlaw. It was a very extraordinary light. Ingon niini kadako ang gahom ni Kristo, mga kahigalaan. Patilawon sa niya ang tawo og kalampusan, adisir siya mupakgang ni anang tawhana. Wala dakpan ni Jesus si Pablo sa dihang pahawaay pa siya didto sa Jerusalem. Gipasagdahan sa niya si Pablo nga makabiyahe og taas kaayong distansya, hangtod nga hapit na gayud siyang musulod sa siyudad sa Damascus. Duol na gayud unta siya sa kalampusan sa iyang tumong. Abi niya og smooth na ang tanan, apan sa kalit lang mipakgang ang Dios sa iyang laraw. Ug na frustrated dili lang si Pablo kundili labaw sa tanan si Satanas nga naghunghong kang Pablo nga buhaton ang pagpanglutos. Hinaot nga makita ninyo, mga kahigalaan, nga ang nahitabo kang Pablo, ilustrasyon kini sa mahitabo sa mga kaaway ni Kristo sa adlaw sa paghukom. Sa katapusang mga adlaw, when everything seems to be in favor of the devil, mas mudaghan ang pagkadautan, ang mga katawhan mamiya na sa Ginoo, mubalik sa kalibutan, mag-enjoy kayo sila sa ilang kasalanan, and all of the sudden, mubudyong ang trompeta sa pagbalik ni Kristo aron sa paghukom, ug malisang kaayo ang tanang mga misupak sa Ginoo. Makita usab nato niining panghitabua, mga kaigsuonan, nga nakig-usa gayud kaayo si Kristo sa iyang iglesia. Kinsa man di ay ang gilutos ni Pablo? Di ba ang mga Kristohanon man ang gilutos ni Pablo? Apan unsa man ang giingon ni Jesus sa bersikulo 4, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Hala, si Jesus di ay ang gilutos ni Pablo, ug dili lang ang mga Kristohanon. It means that to persecute the church means to persecute Christ. Ang paglutos batok sa iglesia, paglutos di ay batok kang Kristo. Seryoso kini, mga kahigalaan, mulaban gayod si Kristo sa iyang iglesia. In all of our spiritual battles, dili magpakabuta si Kristo. Aktibo gayod siyang musangka alang sa iyang mga katawhan. Dalaygon kaayo ang iyang ngalan. Pagkadako usab kaayo ang pagpailob ni Jesus sa kinabuhi ni Pablo. Nagtan-aw siya sa paghawa ni Pablo sa Jerusalem. Nasayod siya sa tumong niini. Nasayod siya nga nakigbatok si Pablo kaniya. Nagdumot si Pablo kaniya. Apan wala niya patiya si Pablo. Pwede ba untang patio niya si Pablo? Pero imbis na patio niya si Pablo, iya hinuong giinat ang iyang mga kamot aron sa pagluwas kaniya. Aron bag-uhon siya ug aron himuong matinud-anon niyang sulugoon. Hinaot nga nakita ninyo ang kadako sa gahom ni Kristo sa pagbag-o sa kinabuhi sa usa ka tawo. Ug hinaot nga nakita usab nimo, higala, nga ang gibuhat ni Jesus kang Pablo pwede usab niyang buhaton kanimo, higala, bisag kinsa ka pa. Nagtuo ka nga wala ka nay paglaom. Sa daghang katuigan, nagkinabuhi ka og immoral nga kinabuhi. Misukol ka sa imong mga ginikanan. Gitunglo o gibalikas nimo ang mga tawo sa imong palibot, imong mga silingan. Apil na ang mga tiguang nimong mga silingan imong gibalikas. Ug karon nabati nimo nga wala ka nay paglaom nga mapasaylo pa. Apan tan-awa ang nahitabo kang Apostol Pablo, higala, ang manluluto sa iglesia kung giunsa siya sa pagluwas ni Kristo. Tan-awa si Jesus nga bisag gilansang siya dito sa krus, nagampo gihapon alang sa mga makasasala. Amahan ko, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Tanawa si Kristo, higala, nga taliwala sa imong pagkadautan, nag-awhag gihapon kanimo sa pagduol ug pagdangop kaniya. Umari kamo kanako, kamong gikapuyan ug gibugatan ug papahulayon ko kamo. Tamuri ang pagtawag ni Jesus, higala, duol kaniya aron ikaw maluwas. Tuguti ko sa paghatag kaninyo og ilustrasyon sa gahom ni Jesus sa pagluwas sa mga makasasala. Kining maong sugilanon, nahitabo daghan ng mga katuigan ang milabay didto sa Black Forest sa Germany.
Ngit-ngit kaayo ang kagabhion didto sa maong lasang, apan naiwagan kini sa mga sulo nga gibugsok sa mga armadong mga tulisan. Nagbinahinay na di ay sila sa ilang mga butang nga ilang natulis sa mga kabalayan, mga bag, mga sinina ug uban pang mga mahalong mga butang. Apil sa ilang natulis ang usa ka New Testament Bible. So gibayaw sa batan-ong miyembro sa ilang gang ang maong Biblia ug nangutana kinsay gusto aning Biblia. Nahugyaw silang tanan og pangatawa. Ug usa sa ilang mga kauban nagkomedya nga basahon kuno niya ang usa ka kapitulo alang sa pagpalig-on kuno sa ilang kalag. Giuyunan pod sa tanang mga miyembro ang maong sugyot ug mibuklat ang maong tawo sa Biblia ug bugal-bugal nga giawat ang lihok sa pastor ug gibasa ang buhat kapitulo 9 ang atong teksto karong hapuna. Samtang gibasa niya kini, sige lang og pangatawa ang iyang mga kauban. Apan wala sila masayod nga adunay naigo sa usa sa ilang mga kauban, ang pinaka-leader sa ilang grupo. Kalit lang siyang nahilom, mipungko sa daplin ug naghuna-huna og lawom kaayo. Nahitabo manggod nga kining kapituluha nga iyang nadunggan, maupod ang iyang nadunggan 30 na katuig ang milabay. Niadtong batan-on pa siya sa balay sa iyang mga ginikanan, sa adlaw mismo nga milaya siya gikan didto. Sa kalit lang mibalik ang iyang panumduman, nahuna-hunaan niya ang iyang tatay ug nanay, ang iyang mga igsuon ug ang tanang malipayong mga memories sa iyang panimalay niadtong hingkod pa siya. Sukad niadtong mibiya siya sa ilaha, wala na gayud siya nakabuklat og Biblia, wala na pud siya nakaampo sukad niadto ug wala na siya nakahuna-huna sa Ginoo ug sa eternidad. Apan karon sa kalit lang, ang iyang kalag mura og nahigmata gikan sa lawom kaayo nga pagkatulog sulod sa 30 katuig. Nahuna-hunaan na niya ang Ginoo, nakapamalandong siya sa iyang daotang kinabuhi ug napuno kaayo ug kaguol ang iyang dughan. Naulaw kaayo siya sa Ginoo ug nahadlok usab siya kaayo. Mao kini ang nagdagan sa iyang hunahuna niadtong taknaa. Ug wala na gani siya nakamatikod sa mga nahitabo sa iyang palibot, hangtod nga usa sa iyang mga kauban nakabantay sa nahitabo kaniya, miingon nga, "Oy, dawata kining Biblia tiguang nga mahilig magdamgo. Bagay ni sa imo kay ikaw ang pinakatiguang ug pinakadaghan og sala." Sumitubag siya, "Tinuod ka na. Ihatag na nako, ako kang bayran ana nga Biblia." Pagkaugma, nagbulag-bulag na ang mga kawatan ug namaligya na sa ilang mga kinawat. Kadtong tiguwa nga, milakaw usab apan wala gayud siya namaligya sa iyang bahin sa ilang kinawat. Miadto hinuon siya sa hilom ug tago nga lugar. Nagpabilin siya didto sulod sa daghang mga adlaw ug nagbasa ug namalandong sa Biblia nga iyang nabatunan. Ug samtang nagbasa siya, nagtulo ang iyang mga luha gumikan sa iyang mga sala. Ug tininud-anay gayod nga nagampo alang sa kapasayloan sa Ginoo. Nakabaton og kalinaw ang iyang kasing-kasing gumikan sa iyang pagtuo sa saad sa Ginoo, sa kapasayloan sa tanang mga mutawag kaniya ug mudangop kaniya, ug nahimo siyang bag-ong binuhat. Pagkataod-taod, miadto siya sa lungsod aron makikita sa usa ka magwalali sa ebanghelyo sa usa sa mga simbahan didto. Didto nadunggan niya nga ang iyang mga kauban nangadakpan na ug nangapriso na. Iyang gikumpisal sa pastor ang iyang mga nabuhat ug ang kabag-uhan nga iyang nasinatian. Ug misurrender dayon siya sa mga pulis. Ang tanan niyang mga kauban gisilutan og kamatayon. Apan ang iyang pag-angkon sa iyang sala ug klaro kaayo nga paghinulsol ang nakaluwas kaniya gikan sa death sentence. Gipriso lang hinuon siya. Apan tungod kay nagpadayon siya sa pagkinabuhi nga binag-o na sa Dios, gihatagan ra pud siya og pardon ug gibuhian ra siya gikan sa bilangguan. Dunay opisyales sa gobyerno nga mihatag kaniya og trabaho
ug napamatud-an gayod nga nahimong panalangin ang iyang kinabuhi sa tanang mga naa sa palibot niya sa nahabiling mga katuigan sa iyang kinabuhi. Higala, nakita mo ba ang gahom ni Jesus sa pagluwas sa mga makasasala? Giluwas niya si Pablo. Giluwas niya ang kawatan sa atong sugilanon. Ug gamhanan usab ang Dios sa pagluwas kanimo, higala. Pag hinulsol sa imong mga sala, dangop kang Jesus. Pasayloon kaniya. Hugasan niya ang imong mga sala ug himuon kaniyang usa sa iyang mga karniro. Dili kaniya isalikway kung muduol ug mutawag ka kaniya. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Adunay gahom ang Ginoo sa pagluwas bisan pa sa pinakadaotang tao sa tibuok kalibutan. Ug kung nabahati nimo nga ikaw ang pinakadautan, susama sa nahitabo ni Pablo, luwason usab ikaw ni Kristo kung mopaubos ka sa imong kaugalingon, muangkon sa imong mga sala, maghinulsol sa imong mga sala, mubiya sa imong mga sala, ug musalig sa kamatayon sa dugo ni Hesukristo nga igo na isip tibuok nga bayad sa tanang silot sa imong sala. Higala duol kang Hesus karon dayon. Luwason kaniya, maluluyon siya, duol kaniya. Amen. Hangtod dinhilang kita taman sa atong pagtuon, karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.